Perting hilak sa suspitsadong construction worker diyang nasakpan sa mga pulis ang gitipigan ining illegal nga droga. Nangatarungan pa kini nga dili iyaha ang illegal nga droga ug nagpadayon sa paghilak. Perting utingkay sa mga pulis sa sulod sa gipuy-an sa suspitsadong si alias James, 41 anyos, construction worker o residente sa barangay Poblasyon, Magpet, Cotabato Province. Human nga giserve ang search warrant nga permado ni RTC Branch 23 presiding judge Jose Tabusari sa Kidapawan City. Apan nakita ang illegal nga droga sa sling bag nga dunay coin horse, nga dunay lighter o gagmay nga sachet, nga dunay sulod sa gituohang shabu. Ikaw adunay katungod sa pagpakahilom. Din giaresto ang suspek o gipusasan. Wala sab magsilbi sa mga otoridad ang pagpakiluoy sa suspitsado. Ang nakumpiska nga ebidensya isumiti sa North Cotabato Provincial Forensic Unit sa Kidapawan City alang sa eksaminasyon. Posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspitsado. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.